Gipanglugos mi sa among amahan, apan di jud mituuhan sa among inahan. Giingon nga ang mga ginikanan ang protektor sa ilahang mga anak DJ Sam. Apan sa among kahimtang kaniadto, dako kaayong dagok og pagmahay, nganong sila pa ang among namahimong ginikanan. Si Papa nga demonyo pa sa tanang demonyo, ug si Mama nga weak pa sa tanang nangamatay. Si Papa DJ Sam usa siya ka construction worker. Panday, samtang si Mama busy kaayo sa iyang katungdanan sa simbahan. Nagdako mi nga kuwang og atensyon og iyahang pag-amuma. Kay lagi, busy man siya sa mga aktibidad sa simbahan. Wa niya masayri DJ Sam nga 10 years old pa lang ang akong ate o ang akong maguwang, ginapanamas-tamasa na sa among amahan. Apan wa madugay kadto tungod kay nilayas man ang akong ate DJ Sam ni uban na sa among iyaan, kay lagi paeskwelahon daw niya. Bahad niya namo DJ Sam nga patyon daw mi niya tanan. Kung ugaling man musumbong mi kang bisan kinsa, apil na ang among mama. At ubangan kang mama DJ Sam, buutan kaayo si Papa. Gasimba mi tibok pamilya kada Domingo o gani nagatabang pa nga magwali ang akong amahan sa simbahan kada Domingo. Paglakaw ni ate, ako ang misalo sa tanang malas sa kalibutan. 8 anyos ko ni adto nga time DJ Sam. Di ko musugot sa gustong buhaton ni Papa nako, apan gibaharan ko niya nga kung di ko musunod sa iyang gusto, ang akong manghod ang iyang panamastamasan nga ni adto nga time 5 anyos pa intawon DJ Sam. Giantos na lang nako tanan para sa akong manghod. Apan nagsaad ko sa akong kaugalingon nga di ni magdugay tungod kay isumbong jud nako siya kang mama. As middle child DJ Sam, medyo isog ko. Kabaw si Papa ana nga sa amo ang tulo ako ang pinakagahi. Mao nang ginaskrinan jud ko niya kang mama DJ Sam. Brutal ang ginabuhat ni Papa sa akoa. Ginapaantos ko niya matag higayon nga iya kong ginaabuso sa kama. Dagan siya ginapabuhat sa akoa DJ Sam, grabe ang iyang kalagot nako. Hangtod na abdan og 13 anyos ko DJ Sam, apan wa gyud ko naga-chance nga mo istorya kang mama. Kay pirmi man siya busy. Unya kung naa siya sa balay, iskrinan pud siya ni Papa. Apan napungot na ko pag-ayo DJ Sam nga giapil na gyud ni Papa ang akong manghod og panamastamas. Matag higayon nga abusuhon ko ni Papa, akong manghod pahilamon niyag taman sa iya mga pribadong parte sa lawas. Dihang wa si Papa DJ Sam, akong gipangutana si Linlin kung gibinuangan na pud ba siya ni Papa. Apan miingon siya, wa daw siya gihilabdan ni Papa. Apan sayod ko, nga dili na layo nga mahitabo kay demonyo kaayo ang akong amahan na DJ Sam. One time, kusog kaayo ang ulan na sa amo ang lugar. Naanod si Papa sa baha. Dagan kay siyag samad-samad sa kalawasan DJ Sam. Kinahanglan niya nga magpaalim sa center. Dito ko nagka-chance kang mama. 14 anyos na ko ni adto nga time DJ Sam. Tuod man gisultian ako si mama kung unsa ang nahitabo sa amua. Apan sad lang, tungod kay wa gid siya mituon nako DJ Sam. Ana pa siya di daw na kaya buhaton sa akong amahan. Magabaan pa daw ko sa Ginoo sa akong papa. Magtumo-tumo daw kong istorya. DJ Sam nabaligtad na day ko ni Papa kang mama. Gasulti day si Papa nga nasakpan daw ko niya nga nag-date-date daw sa Science Garden sa among eskwelahan ug nag-kiss-kiss daw ko og mga lalaki. Hello guys! Gusto ba ninyo muhamis ug muputi ang inyong skin? Ay nako, itry ninyo ang akong sikreto. BioFresh soap lang jud. Mao ni ako ang sabon adlaw-adlaw with glutathione and papaya extract. Mao gid ni ang nakatabang nga hamises og puti kaayo nga akong skin. Dili lang kana ha, fresh pa kaayo nga akong paminaw. Kaysa BioFresh soap, skin like a baby, kutis fresh all day pa. Mapalit ni sa mga butika sa Visayas ug Mindanao. BioFresh soap, skin like a baby, kutis fresh all day. Pero dili daw mabalaka si Mama DJ Sam. Kay si Papa ra daw bahala mo disiplina sa akoa. Sakit kaayo DJ Sam nga wa ko gituuhan sa akong inahan. Tungod ni adto, nagplano ko nga motakas. Sama ni ate motakas ko sa among panimalay. Bago pa man nakauli si Papa DJ Sam, nilayas na ko.
Wa ako masayod sa akong kapalaran ni adto nga time. Sige lang jud kog baktas-baktas, hangtod nga nakakita kog payag DJ Sam. Nakita na ako nga naay tiguwa nga nagpuyo nga babay. Naluoy ko sa iyaha DJ Sam. Mahadlok unta ko kay basin wakwak, pero mas hadlok kung mubalik ko sa among panimalay. Nakipuyo ko sa iyaha DJ Sam o gisultian nako siya sa tanang nahitabo nako. Naluoy in town si nanay nako. Apanihangyo siya nako nga di daw siya gusto madamay. Ugaling man kay gusto daw siya malinawon nga pamuyo DJ Sam. Nasabtan nako siya, maong nagbehave ko DJ Sam. Kada adlaw mag-umami ni nanay. Kay maura man na ang among panginabuhian DJ Sam. Hangtod niabot kog 18 anyos, si nanay ang nagkupkop sa akoa. Kumaan na sa akong birthday, sakto nga niuli ang iyang apo DJ Sam gikan sa Maynila. Niuban ko sa iyaha, pagbalik sa Maynila kay nangatabang pud ko DJ Sam. Sa karon DJ Sam, 21 anyos nako. Gipangita dayon nako ang akong mga igsuon sa social media. Labi na nga akong ate. Tuod man nakita nako siya og perti jud namong hinilakay sa video call. Gusto namong i-save ang among mangho DJ Sam. Apan late na, tungod kay nabuntis na di ay siya ni Papa. Pero ang kapait pa DJ Sam, nakataka si Papa og niuban pa si Mama. Buta gihapon siya sa mga dili maayong binuhatan sa among amahan. Paminaw niya kami ang sad-an ug si Papa ang biktima. In love gid kaayo siya sa among amahan DJ Sam to the point nga wa na siya gibilin para sa amo ang iyahang mga anak. DJ Sam unta sa mga biktima pa sa pagpangabusar sa ilahang mga ginikanan. Labi pa sama nako sa amahan. Ayaw mo pa da sa hulga. Ayaw mo kahadlok. Isumbong dayon ninyo sa otoridad o dika sa mga tao nga kasaligan samtang dili pa ulahi ang tanan. Samtang dili pa kaayo dako ang damage sa inyong kinabuhi. Dagan kayong salamat DJ Sam sa imong pagbasa ning akong kaagi. Salamat kaayo ug unta makuhaan ig pagtulun-an sa mga inahan diha nga huyang. Imong follower DJ Sam, Lilian.